Hoy, lakaw na dito ka, basig mapunan ka. Oh, mula ka na ko ron. Bantayin na itong anak. Di ko gusto nga mabayot na. Pasi na, kay magpakilay pa meron. Magilo ba? Banto na ko. Hi. Oh, pilay offer ni mo yun. Beshi Web! Hi, kuya. Unsay gibuhat ni mo diri pa? Namayot! Karon! Puspusan tamo! Hoy, sayo guli ha. Sige, naman kag sayo. Pag kita kalakaw. Basin mag-chicks na pud ka. Chicks, ang mata, mangita. Kaya kong pangwarta no. Kaya itong anak ko, mga nagko na. Palitik og Starbucks ha. Bayot dun yung kamagwangan, oh. Aqua Barbie. Usay, Barbie! Pusil-pusil dapat sa imuha. Ayun na pusil pa, dapat espada. Okay na, kay espada, pang lalaki pa. Espada ba para mabuhat ko og sangre perena? Da, kaigat sa kumanghod oy. Ikaw si amihan ha? Yes, of course. Unya si Papa, si Nonong Imaw. Hoy, pagilo mo na, pangugas ang plato. Hoy, lakaw na dito ka, basig mapunan ka. Oh, mula ka na ko ron. Bantayin na itong anak. Di ko gusto nga mabayot na. Pasi na, kay magpakilay pa meron. Magilo ba? Banto na ko. Hi. Oh, pilay offer ni mo yun. Pasensya kayo ha. Wala ba ko'y kwarta? Pwede kanina lang. Di ko na. Kwarta kung gusto. Sorry kayo, pero nakoy kaila mga bayot. Ato na lang, babe. Ato adiri. Beshi Web! Hi, kuya. Oh my God! Papa! Unsay gibuhat ni mo diri pa? Namayot! Karon! Puspusan tamo! Halak ka. Ilahan mo na itong papa. Tiwa na timagihan, maabtan kitang Papa ron. Relax lang, ayaw ka balaka, ako bahala. Hoy mga baby girls, naalagay mo diha. Daddy, tabangi mi bi. Ano na problema ninyo? Di ko kudmig bunal ni Papa kay nasakpan mi ng laki. Naawa lagi na iyong pagkabigaon ba? Sige, tago lang mo diha, ako'y bahala. Salamat, Daddy. Sige, tago dyan mo ron. Masakpan tamo ang. Impas dyan mo sa kuha. Te, doon na si Papa. Ayaw, kadlo kay naaman atong Daddy. Puti ka may. Asa ka itong mga bata ato ba? Boss! Oy boss, ano sa'yo problema? Boss! Pwede mga tana? Nakakita kag duha ka bata diri ni Agi. Wala maya boss. Basig na nga ka ha. Maapil yung tigag kunal ani. Ako'y hadloko ni mo ha. Dili manggod boss. Sorry kayo boss. Nya, mangita pa kasi mong anak. Dili boss. Balag imuhan na to kong anak boss. Baby girls, dali na mo. Daddy, salamat kayo ha. Wait, hindi na, kay baby girls na mo. Na, kabuang sugar daddy man na ito sa kong mga anak.